Mga lods, grabe na kayo, no? Lahi na king kuan karon, panahon karon, no? Kay grabe na ang kalainan sa una og karon. Ito, nakabantay bitaw. Lagi? Bas mismo ako, ikan sa pagkabata, antod, nidako na ko. Nagig ko yung mga naobserbahan ng mga kalainan. Dagko na kay kausaban. Lahi na kay mga bata ron eh. Sa kalainan, sa kaniadto lang, ug sa karon. Sa day kalainan sa kaniadto day. Ang kaniadto, mga bata kaniadto, gumaingnon nga, di gawas diya. Narbay ungo diya, gabi na. Aday panagan sa kwarto, manghilak. Karon, Ang karon, ang mga bata ron, gumaingnon nga, di gawas diya, kay narbay ungo, gabi na. Ato bago na ka, it's a prank! Putang. Pero, gusto next na ito ah. Mas grabe pag anak ng mga kalainan. Mo ba? Pag akong balik sa panahon ron, namoy na matikdan. Nga nang may, Spotlight, unsa may kalainan, kausaban sa karon ug sa una eh. Nandun ko sa una, sa katong bata pa ko, katong estudyante pa ko. Hindi uli na ko anak sa balay, gikan sa eskwelahan. Dayon, hindi ko tanaw TV anak. Ito. Nga, pagngon din na sa akong mga kinikanan. Dayon ingon nga, ayos gigtan og TV diha. Ang sino tayo mga assignment dito? Ito, sakto gina. Tinuod gina ang surya. Nya, Spotlight. Unsa naman day kalainan ron? Nabali na gid ang mga panahon. Mo ba? Kay sa akong nabantayan, ang mga anak na may mupawong sa TV. Nya, kasabaan pang ginikanan. Mo ba? Dayon ingon, ayaw mo sigig tanaw ang TV diha. Ang sino ito ninyong module ito?